Okay, Dred. Good noon yung tanan. Good Oy, nun. good noon si So, Councilor. Councilor Joy Joy Pesquera Pesquera. atong bisita karon. So it's happy Monday, start of the week. Yeah, good vibes Monday. Although kanang Monday murag struggle gina na to Yeah. ba kay gikan tanig day off niya. Oh my God, Monday 1 na week sad. na sad. One week na kayod sad nga sad struggle, di ba? Anyways, Reklamo ta how much more si Councilor Oh, of nga course, daghan no? kay trabaho We know sa she's, city. She's from an important event this morning, right? Di ba? No? So, yeah. nato nang sayran niya unsa ni siya. So muna karon mayong udto sa tanan labi na tong nagsugod na silang paniudto kami padung pa. Pero sige lang, kuyugi mi while nag-lunch mo si Dudong inyong dessert main course. Pero mo na siya no atong hisgutan karon importante kayo labi na gyud kaning Cebu City Medical Center. Yeah, towards the end, maghiskot tag-abot sa atong panahon kay Yes. of course palaro na ra ba hapit unya. Kumusta ang atong weather forecast? Oo, karon this week. So kami na pa mabisita. So ipakita naton pa ka Cebuano hospitality ha kay daghan kita nangabot nga bisita karong panahon na no. Unsa man ang Cebuano hospitality dong? Karabang- Pasudlo bangkahan mo pa nito? Ha? Pasudlo nimo si mong bahay. Klaruhan na Nara ninyo, no? Nara ninyo. Nara ninyo unsaon yung pagtatar basta kay ato sang papulion nga with Good memories, experience para magbalik-balik sila dire. Puhon niya. Unsay may mga dili maayo nga kuan ka experience mo reflect na nato na. Pita. Mauwaw Pwede ta. na No? gyud ka ma-tourism ambassador. Oo. Anyway, Overseer. Uso na ba na City Hall ang overseer dong? No, even sa countries na Oo, overseas sa overseer. China, overseas sa China. Oo. Good luck na overseas sa China. Anyway, so magsugod ta dong. Yes. Atong bisita karon si Councilor Joy Pesquera. Siya ang majority floor leader di ba Cons? Kani siya suhito gid siya kay dili man niya iyang first term. Naka-complete man gini siya all 3 terms di ba Cons before ni Chair siya sa council sa importante several committees. Yes. Oo. Labi So- na ka na may sigutig mga about mga finances kay Awa. sus kuan Inom dumi, the last time na to siyang gibisita gidadaan tawag laptop with matching spreadsheets, di ba? Kinsay di ma kuan ato nga come in prepared yun. Kay bagid siya sa iyang ipanglalis dito sa course. konsiho dong. Ikaw na kuan abogada pa nga Accountant pa. So Mahal asa kay na na ka dong. Mahal kay na dong. Idol. Anyway, mao. So, kuan counselor, ang construction sa CCMC started 2015. It's now 2024. So, unsay chances of this ma-complete, by the end of your term? First of all, maayong hapon, Yes, Mildred, Mildred. and maayong hapon, Dodong, and to all your televiewers through the social media. Kamutanan, maayong hapon. Yeah, sa CCMC, it has been already part yun na siya sa project ni elected Mayor Michael Rama nga mahuman yun ang CCMC up to yun the 10th floor. Then karon ato na siyang gitawag as 11th floor. Kay kuan man gud na siya, it's a 10th floor pero na may lower ground and upper ground. I thought yeah. may Roof deck. Yes. So Oo. mao gyud ang gilaraw gyud ni elected mayor nga mahuman gyud na ang up to sa 11th floor. Ang ato said on my part being the chairperson of the Committee on Health, although I would also be happy nga mahuman ang antud sa 11th floor, but ako asad gyud na we already have like mga floors nga already operational. kana aside from operational, napatay mga portions nga already constructed but we need to what you call this kanang interior niya ato gyud na siyang humanon. I-enhance pa ang kuan, Yes, kay para gyud nga magamit gyud siya. Kay especially nga like also aside from being the chairperson of the health, I'm also the chairperson of the Committee on Women and Family Affairs. So isa sad nato nga ibutang diha sa 4th floor sa CCMC ang ato ang pink room. So we will need also to have our own Yun na pink ang room. Cebu City Yes, But na naman ang pink room before. Yes, at but Vicente Soto. Soto lagi So, Yes, para sa City ba? Kay ang sa Soto Manggod, they are taking care for the entire province. So ang ato agyud nga pangandaman nato na naagyud tay sa within Cebu City nga naagyud ay maka-assist sa ato ang dose nga Yes. nanginahanglan sa Yes, pink by the room. way, para sa uban nga mga layman, mga rikabot, sa pink,
unsa nang pink room, murag pintalan og pink. Yeah. So Oo. yeah. Usa na siya ka kanang specialized nga facility for those for victims of like rape, Yeah. and then For kanang women, no? yes, that's for Abused women, women, abused abused. women. So mao na siya ato agyod nga giandam. And aside from the pink room, we also have magputang sa taog behavioral unit or ato siyang tawgon og violet room. Para sa na siya nga those needed nila for ang health kanabang aside Mental health. yes, mental health. Importante kay na ron Red, mental health. After pandemic, ang Yes, mental oh. health is a new I know some kuan. people nga mo jud na kuan gyud na affected yun. affected gyud. So mo na ato agyod na Sa gi- fourth floor ni siya sa Cons. fourth floor. Okay. Oo. And then ang kuan sa nato nga mabutangan pag additional nga mga operating rooms. Yeah, and then mao sad karon ang ato sang gi-workout ang nga maka-set up na gyud ta sa atong elevators. Yes. Yes, So correct. natay Very important. yes kanang na nagkuan na tag procure na ta for passenger elevator and then service elevator. So ato ni siyang gi-charge under sa katong piso mo hospital ko fund. Yeah, para at least nga ma-identify good na siya nga, oy, where my money Correct. goes. Yes. Oo. How much man gito ang na can you Naabot na mga more or less about 20 million ang na-raise. Ah, piso, Yes, imagine, oo. so, So mo na ato agyod na Aya. ma-identify Identify. gyud siya nga mao na ang ato ipadulngan sa ipadulngan. gi-raise na to nga funds. Yes. But ang katong elevators mga 10, 11. Mga more or less ana Oo. napatay sobra nga funding, so mo na sa ato nga sanang siyang utilization for sa ato asad nga pag-improve sa atong ramp padong sa 7th floor kay karon sad kay ang kaning MSY Foundation with Operation Smile. Yes. They are also nag-interior sa 7th floor. Yes, so naaman sila diha. So haron makuan gyud nato, ma-operational gyud nato. Pero sa pagkakaroon Cons, ang na, 'di ba ang nahumana is up to 7 Up to 7th up floor. to 7th floor. Yes. Pero ang Pero operational, ang operational that means One na to nagay three. patients 1 to 3. Yeah, 1 to 1 to 3. 3. So Yes. ang kanang 4 up to 7 kinahanglan pa na sila og katong mga divisions and everything. Nay uban nga na divisions. Okay. Oo, nasa uban wala. So ato asad na katong knife division, of course ato gyud na siyang i-complete, and then ang kuan gyud ang setting up also of the electrical wiring. Wirings, Yes. yeah. all Ang, those things. Ang interior interiors gyud. ng interior. So kaning ang ang approximate nga cost for 4th up to 7th nga makomplete na gid siya kanang may use na gid siya pila man ang So far, wa pa gyud ka hatag ang sa engineering Engineering. og pila gyud kay they're also assessing pasad og unsa man gyud to ang asa na ang mga completed sa mga katong contractors nga gihire sa city. pero I heard nga kanang si acting mayor murag padayon ta to niya, pero murag tong naharang sa kuan sa no I think unsa what happened What murag happened kay murag ipadayon na to kay gamit na tong 650 million na budget savings sa previous nga kuan but niya, the murag- council ni decide nga kanang naman toy Itukion pa. di natoy why na anong mugamit man ta sa 650 million nga naman toy pledges unsa tong pledge Yeah. Ang pledges nga nadawat sa city government through elected Elected Mayor Mayor. Mike Rama, it's for the completion Oo. of the kanang what you call this up to the 11th floor. Yes, oo. Yes, so ang kana siya with a partnership of Dakay Construction Yes, as oo. well as the Cebu Medical Society. Yes. Oo, and then I'm not privy with those nga kinsanay Pledge. nag-pledge karon Yes, for oo. that. So mo na kuanan sa what you call this for that amount nga na pledge. so this is from the 8th to the 11th 11th floor. Yes. So ang kaning atong 4th to 7th fundingan gyud ni sa Kinahanglan city. gyud na siyang funding. Funding sa city. Yes. Yeah. So ang katuding murag na confused So, mo to. tato dong kay at first murag gud ang dating is gamiton sa nato ang pledges for the 4th to 7th but it's not, this one is from the 8th to the 11th floor. Yes. But naabay amount as to like how much na ang pledge atong na receive from various For sectors? that I am not privy to it on the latest nga mao na amount. yung mga pledges. Pero unsay dynamics ana niya Cons? The pledge goes to the city or where will the Ang money? ilaha, as I was informed, nga they will the katong mga donors will course it through to the Cebu Medical Society. Okay. And then it will be the medical society ang mo disburse and then mo liquidate Okay. to the It was funding. kuan, it was elected mayor
kuan Mike Rama. Who solicited? I mean, solicited. who Yeah, ano for the I remember project? before that, Thought for that. marketing something. Katong Ah. sa nahihang Yeah. term. Sa name term. Yes. Basta something like that. No, Uh-huh. Marketing investment? This- Investment marketing. So Marketing, saying yeah. na goes to the kuan kanang medical Sa, ang society. kuan na gusto ang Cebu Medical Society murag sila ang conduit to the city government nga inig implementation. Pero doon na ba na ako curious na kuan ni kuan council. If doon na ba kuan ang council to because this city fund, you know. Ano, Yeah, di- this di is a sila- private di- di medical sila- society is a di- private Hindi sila entity. exactly city funds. It's Yeah, adjustment. It's in the name of the city. Can Oh. donated in the name of the city for CCMC. So in fact, mayor nagmarket siya. But is there a kuan kaning a what you call murag kasabutan from from the council na authorizing or the this city government. for the medical society to handle the amount? So far, kay wa pa man gyud Hindi na na. siya kanang I believe wa pa gyud na funds Actual, nga nasud. But then ako on my part being a lawyer and also kwanta as well as a CPA, ang ako gyud ana it's a lot better that there will also be sort of a tripartite agreement. Correct. Because, Pero you know, usap na wala pa. As of now, wala pa. Although, gi-discuss na kay, you know, some of our, I believe, most of our funders would also want some naming rights. Let's say, for this Yeah, floor sa 11th floor or 10th Dodong. floor. Dodong Foundation. Yes, Dodong Foundation. Kaning nga operating room na names. Yes. Pero I think mo gina sa kasagaran ni ba Right. kung mo provide sila og funds for construction of kanang facilities like Yes. this. Aha. Oh, sakto gid na. So mo na importante gyud na nga naay paper para to really ensure that also that ang ilahas ang interest, ang ilasang donation or what ilahang kanang Pledges, name oo. pledges nga mabutang gyud nga properly recorded, and then it's a lot better nga parang turnkey na Yes, lang siya oo. nga Oo. kung how much gyud siya ang value for the entire floor nga ilahang gi-construct, then ma-assess na siya with kanang the proper agency nga maka-assess on the value to it, and then mao na siya atong ibutang sa documents nga mao na ilang gi-donate. Kay ang medical society man ang mo liquidate ana Yeah, to the donors. donors. So, sakto. So, So, ang city, ang huwaton ana nila ang turnover Finished na lang yun. finished Oo, product. nga. O na nangyawi, gamitan na ninyo. Mga ginana na, wa nun siya ilabad. Yes. For Sakto the na, city. nindot na for the city. Oh, pero pero- mo to nakapangutanan lang ko kay murag nakuha mo sa in the name of city, you know, to the private entity. So murag I don't Amo know, na, the kinahanglan council. yun o katong tripartite Yeah, nga sakto si agreement. council na. Oo. So pabuto na nato Sakto na gid na pero siya. Dong curious abogado, ko, bisan usam ni ko siya nga kuan kaning mga donation is it na ba na donation in kind or in cash? Kaya uban nga mo trabaho, di mo hata og cash, Kana di gyud mo wa provide. kita kay bawdong kay even Oo. sila wa pag sila kaabot. Oh, mo na. So ato na ning nunta, ato ning wait and Oo. see lang sa Pero aris ako sa part sa city, ang third to the 7th floor. No, that's a fourth Of to the fourth to the ang Um, budget ani niya cons. that's like because the what you call this Operation Smile, it's on that seventh Seventh floor. floor. Taas So naman. ang trabaho nun na ng parang bakante nga trabaho nun, it's a 4th to 6th floor. Oo. Yes, so kuan gyud na siya, kinahanglan gyud nagfundingan sa city. Which is wa pata kay bawg cost Yes. kay wala pa gihatag Wala ang pa. engineering sa ato. Yes, okay, that's Pero really katong ang giingon ko interior. nga murag around 600 million nga savings from the previous nga contract nga na-save daw. Nya murag pumutipos ni acting mayor. Yes. Pero na murag man tug na medyo doon na ni question pa. Actually di question but gusto lang siya nga mahanaay ba kay basig the fate of the money will kuan ba dili pud saksakto sad pod. So say kuan ato update. Pagkuan man sa datong pag-discuss namo sa City Council about that. It was also presented by Councilor De Los Santos na it's a lot better that we also know where the money will go. Let's say yes, we need interior for the 4th floor to the 6th floor, pero we need the program of works and estimates. Yeah. Nga, pila ka Yes. pintal ang paliton, pila ka Yan. lansang ang paliton, Dili pila ka lang plywood. blanket ang atong Yes. ihatag today. O Aha. sige na 650 million gamitan na ninyo. We should bitaw kay kung maghimo kag bay mangutanam gyud kag unsang pintala, unsang klasiha, di ba? Asa maabot ang 650 Sakto lang, million. that's very good. Kay mingon ta dayon pabid ta, magpaayo ta. Di pag human way plano nga klaro, ingnon lang ta nga, nahuman naman. De
Normal Asa na man di ay. gigasto sa yuwag dali ang gigasto 600 oy. So sakto Yeah. po to kay at least ni kuan gyud na Na-discuss gyud to. discuss yung tarong. So usahay man gud ma-oversee, ma-overlook, no? Ana ang mga detalye ba? So- Sila mga detalyado kay anad kay mga numbers. Yeah, and it's good nga naana Oo. siya nga funding like Oo. 650 million kay ako sad like my kuan good concern as I mentioned earlier nga mahuman gyud Yes. ang Oo. 4 to 6 para magamit nato ang especially katug yun nga napatay kato Kinahanglan. atong gikinahanglan na kaayo kay lisod na kayo ta nga naay mga hitabo sa mga kababayan kabataan di pagkahuman wala tay ato ang kaugalingon nga pink room. Correct. We are so big. We are a prime city, highly urbanized, and No, then watay parang inano. wala ta ato. No? Unya, Although naatay kaduulan sa pagkakaroon, pero But lahi so, ra gyud so, ng so, Nga na tay ato. ato, Yes. di ba? Kanang pero murag maka-proud ba pod kay murag usa sa mga few LGU ba ning Cebu City nga dunay hospital nga dako jud as in unsa na nga level of hospital moabot naman sa Second level pa taron. second level pa. So Pero ang yun, ngayon lang okay na, sad, oh. it's not ako dili na lang ingon sa garbo but ang makabenepisyo gyud kay karon ang ubang tawo no tungod kay Private lisod luoy no, kayo. lisod kaayo. Mahal. Mamatay na lang ko kay hospital ka asam ka pa dong kung ato ka sa Soto for now taas king linya dong. Diyos ko niya ang magbantay in tawo nimo nasa gawas kanang inana ang sitwasyon sa murag sa health So, side ba. dako pag yun nga istoryahan kay good luck kanin. We're just talking about the structure. Ang About doctors ang later facilities on. and Yes. facilities and personnel. It's a big factor of the hospital. Pero actually, daghan kitag mga Pilipino na willing mo donate og equipment ngadto sa gikas gawas. Yeah. Ang dakong challenge kay buhisan tigbasor man sad sila sa buhis dong. Di ma-arrange mo na siguro sa No, mga Kaya Yeah. I think these were the challenges during COVID. Yes, ang DOF muhatag man sad sila og kanang Exemptions. basta maplano lag Oh. tarong. Yes. However, ang dako diya nga challenge na like also in the past, I have observed that a number of donations were made to the city government but unfortunately kani manggod nga lahi ang ilahang mga para pag i-donate nila pero once nga magguba ang gamayng ruska, Ano? di na dayon magamit. Gamit. And then it's so sad na automatic dayon nga ingnon nga palpak ang gobyerno kay naay gidonate dili Yawa na magamit. gamit, no. But in reality, sa pagpadala-padaan sa Naguba equipment nga didto ginamit na daan, Daan. it's a use, it's a It's not usually brand new. it's not brand new. That's really when amo man na ilang gibuhat sa other countries like 3 years, 5 years mag-replace na sila silang equipment, mag-upgrade sila. However, igabot sa ato, it's a used equipment and then igabot nato naalay usay di nato mabantayan nga nay usa ka ruska nga nahibilin didto. Wa na. Di na makitaan, igabot diri di magamit. So those things ba, and then mawagtangan og isa ka ruska, magguba ang usa ka ng pisa, wa tay mapalit. So that's really like even now I am really discouraging those like mga donations, and in fact when we buy also equipments it should be something na available Brand ang Ang mga pyesa. spare parts. Tinuod. Just like buying cars. When Yes, we buy oo. cars, isa na to ka konsiderasyon sa pagpili sa kasakyanan is the availability of the The spare spare parts. parts. And then, kung ang lead time sa pagpalit sa spare parts. Kaya mingo ka, yeah, I have the money to have it repaired. But then, why available? Labi Larga na, pag you're- abroad. You're buying mga second hand. Yeah. Tapos mo nga inanaray mo afford. So, Example, pareha yun sa katong modern jeep, di ba? Nga ni undang ilahang Oo. fleet because ang ilang pyesa gikag Russia. affected sa Ukraine. Di ba? So Ukraine supply nga, chain. Matinood gid na sakto pa. Nindo tuod paminawon nga dental equipments, beds, nya kanang inana pero mo na igabot lagi diri in the process of transport Yeah, nawag dili biya na siya something nga kanang gitreat as fragile nga kanang kuan nagid na siya nya ang problema na di na magamit asa na sada nimo ibutang. Yeah. Mao. For so many years, we had lots of like, in a way, junk. Like before pa na naguba ang the old CCMC? CCMC, there was one room full Nga, of junks. equipments nga nahog siyang junks na di gyud magamit. Di ba na mabutang sa baliga sa junk shop kay it's a government kuan ganing kabutang. Ang disposal ana ba Disposal. mao gyud Muagi tinuod. pag ilabay na pero muagi pag bureaucracy. Right. Inventory, clearance, welcome to the government. Sign diri. Bisag to sad na kay Oo. kuan man pud na kanang Accountable. accountability man pud na siya. So
Pero with that, unsay tan-aw nimo mahuman gyud ta ani before. Oh yes, ato kanon gina nato. Bitaw totoo na May gid not bitaw ko. be really nga kana ba I don't want also to make like kanang sort of Saan? promises something no Yes. nga mahuman gyud na up to the 11th floor. Pero ang ako gyud it's really to make the 4th to 7th floor functional. Functional. And then nga ma-utilize na gyud nato with the elevators. And then ang isa sad nato nga maka-purchase sad ta og transformer. Yeah, kay isa sad nato ka we have Ang so many power. we have so many new equipments Na nga kinahanglan ato, yes, ma-maintain ma-maintain ang supply. power kay mga daot sila and then kwansad kana bang that's life of a Life, person. yes. Mm-mm. Attached to the So, Equipments. Oh, mo Uh-huh. you mentioned earlier nga dugi-dugi na 2015 yeah usan to kuan na. Ikaw, unsa But may mga over time nagkuan gyud ni nag ang cost oh, nagkamahal cost gid o ni. pila na kay cost mahuman ang kuan no sa Yeah. CMC pila na kay Kay sa as projection. I remember Oo. before, like, it's only about 1 billion ang Yes, oo. construction way back in 2015. Pero karon parag naabot na siya mga 2 million. 2 billion, I'm 2 sorry. billion, oh. Yeah. Okay ni So, tatas. more Ang pa gyud siguro, inflation okay. na lang That's for daan. at present pero you know napay pila ka floor nga humanon niya nagmahal biya ang kuan pirmi ang atong mga palaliton against peso against dollar nga rate so mo Pero ang kuan sad na usap-usap to yun, no? aside, ma-ready na imong facility na day kay nurse. Kana. Oh yeah. Atong- We're also preparing for it. Right now, we already submitted a proposed ordinance para sa ato ang residency program nga ma-institutionalize na gyud na nato and we have already like identified the number of doctors per oo. department Yes. nga ato ang gikinahanglan para sa residency. And then right now, we're also discussing with the ato ang core group or the management team sa CCMC in the coming up with a proposed organizational structure. So, ako na silang gigayran that we have to target na level 3 na daan ang ato ang organizational structure. But of course, gradual ang ato ang pag-hiring sa ato mga doctors and nurses. So, as we elevate to a higher level, then that's the time when we have like more bed capacity. Then that's the time we will also have more personnel. Ang CCMC ba counselor training kuan ba niya siya kana institution Yes. for Uy, specialization? daghan Yes, CCMC oo. nursing graduates nga top-notchers. No, I mean sa doctors. I mean if you want to Kana I don't know. specialize in this kuan discipline Yes, that's what we have. Like, as I mentioned, ang atong residency program. residency. Si program. So namo kuan gyud siya training pud siya. So, Iyan na muna nang siya. ipangandaman. So, Iya biyang health committee. Iyan na lang. Di, present na siya. Mo gani. Di ba present na Yeah, siya sa natay- training kuan? Yes, presently it's a training training facility pero ang ato na gyud karon ato na gyud siyang i-institutionalize. Okay. Oo, para gyud nga to ensure that the program will continue even without me there in the council and then the program will Yes, continue and then haron sad kay sometimes magud kay makuan ang what you call this ang civil service oy ngano man ni ma-disapprove ang appointment inana ba so ato gyud ni siyang gihan-ay tanan. No, ako curious ako if doon nakadunggo sa una tinuod ba ako nadunggan nga with si inyo ang kuan kanang Partner? sa partner sa nursing. Ang eskwela. Oh yeah, nya di ba karon mag-open na ba daw sila og kuan medicine? Ang medicine? Open sa hospital. Awa pa na, unya pa sa ng medicine dong, nag-ilog pa guys sila ilang eskwelahan dito sa SRP. Unya na sana, Grabe sa patukur. ilog Oh, di na, sorry. sa nag-ilog, Nag-request day sila, di mura sa tugin ana, doon kay nag-existing na gud ang UP niya.
Okay, so we're back. Naalang tayo technical glitch Glitches. gamay kay nanluod siguro si Frank iputlan mig internet bitibitaw. So we're back. Balik ta sa atong discussion. To murag nasa di siya taas-taas nga history ang atong CCMC nga kanang maundang, mabalik naman daghan technical nga issues like katong contractor sa una kanang Oo, kanang so taas ang gyud kay pag-i- paghandom nga kanang makagamit every time bitaw moagi sa CCMC compared na to sa before nga tan-aw na to sa building ba luya sa ning building nga uy nga kanang bas mahadlok sa ta magpa-ospital dinhi kanang murag inaana bitaw pero karon tan-aw nimo taas na siya and then kanang even kanang sa gawas kanang outpatient murag ikaw ba even if kana bitawng In other words, na improvement. Mm-mm. no there is you're being treated decently bitaw Ay, kanang I think it's tungod man gud nga kanang wa tay ayo wala tay kwarta sometimes mura bag kanang tungod kay wa ta maglinya ta kana bang murag nata sa init pero right now if mugo ato ka sa CMC Abog na eh. CCMC In fairness, there's Yes, you're being treated yeah. like really dili mo matter kung wa kay kwarta or naa kanang there's human decency there ba kasabot red ka ng person na kuwang gyud sila. Anong ato lang ang sabton po sila even kay in private hospitals di Yeah, lang ang wa atong kay siya. CCMC Ato lang private hospitals daghang rooms why nurse kung hibulo ka ikaw man ikaw ang tagtungod sa masakiton, muro ka gusto nga timanon dayon. Oh, ina lang Ako mama ginadong. din ang ginawa niya. Tapos wa ka ginawa dito gatiman sa so asa man kuan ni so tinuod. kanang napo yun ang mga struggle sa luibe po ng mga kuan kaning mga personal sa mga public hospital kay kuan gud sila kanang grabe kahago no kay nako pag umangkon po natin Cebu na murag usay maglikay sila manarbaho sa public pitik na disura na napay moingon nga tao bi ko ni kuan ana tao ko Name dropping. Yes, ba? name dropping. Luoy taong kay ang name. Taugon nga, uy, Mm. atimanan na siya diya. Mana Ano ba? You know, mawala ni kadugayan. Anyways, that's beside the point. Yeah, because ako kay Yeah, nakaabot gyud ko sa old nga CCMC. CCMC nga you know like it was when my first term as as a counselor at that time I remember na now elected Mayor Michael Rama, he was still a counselor then siya ang nag-head sa Christmas as well as mga activities for the City Hall at that time and then he chose me as his assistant and then one of the activities prior to the Christmas celebration was a clean up operation so we had to really visit all the departments in the city to check if they have really complied with the clean up so one of the places that I visited for that was the CCMC and I was so surprised nga para bakag ang sa ground floor kato kung giingon nimo nga tuwa ditong junk that's like one big Big room floor. nga full of junks and then ang tupad niya ang pedya Oh, sensitive ka. Yes. Oh. Ano And then- may laing place? and then across was the morgue Uy. and then ang morgue pag yun wala ang it's open makakita ka nga naa dito ang Pinaglinya ang mga nga gibutang lang giputos ang then then ang kanang morgue it's beside the stairs oo so going up ka kay namo sa Agi gyud ka dito. Ito Oo. may pagka-horror. mo makuyawan jud ka and then Oo. ngiog jud kayo as in super ngiog nga moingong jud ka kung gabi pa lang nahadlok na tingay ko Pero Yeah, that oo. was the old. yes that was the old Pero muna yung karon at least karon wa pa ginahuman pag mga issues and struggle sa pagtugod. but it's a lot better Yeah, a than lot better before compared Ah. to Mo lagi before. wow kasud. Tinuod Pasad itong pa lang istorya sa gawas pa lang makakita ka ba nga kanang well taas na nagibiyahian ang CCMC and I think kanang every Cebuano deserves Cebu City residents deserves nga mahuman na gyud na siya. Oh, Correct. kailangan pabilin siya nga public case, you know. Adi gyud siya i-private sad. dong oy. Dili Hindi na sad. siya Ano ba na ma-private. yung mga issue before? Sige Although lang, before, istorya na na. yeah. Istorya na. Pero Oo. as long as na siya konsiho, di gina ma-private. Although there was a former mayor Yes, who oo. brought up ang said it's more on like Yeah, maybe he was like yung statement before he was exasperated by like Oo. Sa kahinay. all the complaints of Yes, the bitaw. performance of the Sa employees employees. inana ba so but then it's for me it's a defeatist attitude nga instead of like Correct. finding Correcting ways it. Yes, correcting oo. it. Yeah, but you know, at the time said, I would say nga, parag, aabot sad siguro sad ang uban nga, parag, ma-indifferent na sila when it comes to some of the Siguro, In patients. other words, ikapoy na ba? Oo. Ikapoy na kang
ang problema management ra man gyud actually. Kuan lang yun, kanang tutok lang. Then karon like even ako, although I'm not a doctor, but I really find time to check the hospital, kanang mag-surprise visit ko, especially sa ato ang emergency room. And then, of course, sa ako sad nakita, daghan-daghan yun kay mga pasyente. And then, parang tinuod to nga, daghan-daghan yun kayong atimanon. Matimanon. Oo. Tinuod na. Mao nang mayon ko, as long as kadabang naalang say nanguta na ni-check nila ba, maski tuod og di pa ang doctor ang naka-check kung naalang atong personnel, naalang sa dato Nagkuha na sa ilahang kanang initial vitals. So. Oo. So makaan na gyud na kay you know sometimes kung kita magud normal gyud na nato if we've been like sitting there like maybe O, hours oras, and then oo. walay ni at wala lagay ni ingon nga hello ana Kasi gani. mong problema. Oh yes, oo. So, Mupalag naman gyud ta. yes, oo. Uy, pero dong dili lang na sa CCMC kay I remember kana sang magpa-hospital sa private naato ka sa ER pero dugay man kay kamasaka sa imong room. Ngita pam sila og Bakante. it's not I think daghan ang ay akong nakita no daghan na hospitals nga na vacant rooms but walay enough stations nga na nurses to Correct. Sakto monitor. usa sa na personnel. Kana siya personnel so munong How much nga more nang magyaw-yaw tas gobyerno pero ato ta sa private maghuwat kita wag kitay kuan di ba you have to wait kay di mo ka kanang di mo ka makayong nagbayad ko nagbayad man sad siya muna ang CCMC murag sentro maton ang ospital. Muna naningkamot ba ang city po nga to spread ang health services sa Yes. sa mga outskirts like you like know, sa katong guba. ilang Karon, this open morning. karon the apas to Yeah, Apas Super Health Center. Finally. Yes, Oo. oo. So na-open na siya. So mo dawat na gito sila. Pila gito ka beds? How Kana may na ako nakuha ang Oo. number of beds. However, kuan gyud na nato siya nga maka-assist na gyud na siya sa ato mga hospitals. And then ato asad nga as much as possible isa sa mga plano nga mabutangan na silang mga dialysis machines as then like ultrasound, x-ray Mga para basic laboratories. Yes, basic laboratory so that they will be able to that area not only in Barangay Apas but also The Mabolo, neighboring. Lahog, neighboring barangays anha diya sa ato ang Super Health Center. So Tinuod atong yun, I guba, think- unsay update atong guba? guba na to, it's karon lang sad wa pa gyud ta kabalhin to the new building. Okay. Yes, kay naay gipatukod ang DOH nga new building pero wa pa gyud nato na utilize. So na gipang trash out lang sa nato ang mga documentation and Oo. that. So we hope nga once nga ma-complete Finalize ang na. ma-finalize na siya, maka-transfer na ang ato ang hospital to the new building. And then ang plano sa city for the old building, ato na siyang ipa-renovate and we will convert it into ato ang mental health institute. Oh, nice. Yes, oo. Kay kana gyud ang it's a lot Murag better. ideal sad ang lugar nga to for mental yes. health institute kay Oo. murag, di ba? Right. Oo, murag Kana ideal siya nga to mas dong. dako silang pananaw dito. Yes. Actually mga kuan nana sa bukid manggod mga follower labi ng taga Mindanao tan-aw kanang guba nana sa Di na medyo- siya guba. actually na sa guba. It's just the name. It's just the name. Sa murag bukiran na dapit sa Cebu City. Nya kaning sa Apas murag dulur na sa sentro pero medyo nasa outskirt no. Yeah, Kaya, interior. So muna nga ang purpose gana one of the purpose gana nga ang atong dako nga hospital owned by the city at least ma-decongest. Madi-congest. Oo. Di naib initial nga maka-take care sa ilang needs ba? Like for Oh, example, correct. namang yung mga Emergencies, oo. nag-LBM lang so di na ka mo diretso sa CCMC. All our health centers can handle Have the it, not just the Super, Super Health Health. Center. Kay like they're already equipped, they're already trained. Ang tanan natong health centers and then nasa tay mga aside from the barangay health centers, nasa tay mga central para bang consider nga central health centers like in a cluster of barangays Guys. nasa tana. They can A really bigger one Yes, na ano. they can take care of it. Even ang pagpanganak, makahandle sila. Kaya naaman sa time ato ang mga kanang Midwives. mga midwives nato manatay lying in centers. So pwede ra gyud na siya. It's just that ang atong Super Health Center ang iya sa gyud niyang concept ana. Whatever services that you can find at the City Health Department
nga office karon. Oo, so kanabang i-replicate niya ngadto sa ato ang mga super health centers. So pagkakaroon, how many do we have? As of now, ang diri nata sa kaning sa APAS, APAS, which is under the DOH, ang construction, nasa ta Kasi- sa Kanabulakaw. And then we're also coming up with more super health centers. Bulacau is, asa siya dapit? Kabangkalan. Kabangkalan. Ang ato alang sad na ang obstacles sad nato, ang mga challenges nato as ang nakita, it's really the availability of land. Oo. Yung So, mo ito'y problem sa guba, di ba? Yes, Murag ang wala nakakuan sa permits, kay murag wa pa naklaro ang yuta. yeah, although kuan siya, kanang ang ato lang kong ubo, they are just really also doing their job. Nga they have to really make sure that the documents are in order. Correct. Kay literal, silang pumasangit sa kuwang. Nag-build na mo di. Okay, sige lang padayon. Kaya nanyo ko italo. By the way, kaning na-curious ako kanang DOH ang nag-build. But the maintenance and all the Sa city na. sa city. Ila pag-provide lang Sa sa building structure. structure, yes. So, ang city na yung bahala naman. Personnel, Yeah, sweldo everything. nila, facilities, everything. Although ang DOH naman, if na sila yung mga additional funding, mo provide man sila assistance nato. Kaya nindot na kay sus, importante kay ang health kuan gyud ka ng service from the atong gobyerno. No kay sus, sige kaingon na balik na tong istorya nga mahal kay masakit karon. Out Mo gid. tinuod. Di mas mo na nga mahal man kaon gid kag sakto healthy. Nya, Anyway, mo gid kuan man ka imo man ang Committee on Women, Family Affairs. There was one time ang UN Special Rapporteur on sale and sexual exploitation. Imuham gid I think you filed an ordinance Yeah, ang about sa this. OSIC. Yeah. OSIC. OSAEC ba na? OSAEC, Yeah, aha. OSAEC. Kumusta man ang ano sa city ani for now? Ang ato adi ang Kung ato lisod big kay ni siya nga crime to yes, ang kuan gid nato ang at least ang ato ang city we're also active with the regional anti-trafficking human trafficking council. So mao sad nato agi karon sa atong city ato sad nang gi-reorganize ang atong city anti-human trafficking and gidungag natong OSEAC. Kay more or less sa base man gud sad sa mandate sa national kay parihura og membership ba. So why not we'll just join things together. Kang like people there, unsa man ang OSEAC? It's the online sexual exploitation of children. So pwede ra gyud na nato siya ma-join together. So we're so very active on that nga to ensure ang atong kabataan, atong kababayenan protected. And then it's not only those nga ang kanang sa anti-human trafficking task force ka ang active na nagkuan man sad gyapon ang ato ang Children's Commission as well as the Women's Commission and then sad even the CAIB kaning anti-indecency board. anti-indecency board kuan sad sila tabang sad sila nato ana. Napo mga police stations napo na sila women's and children Yes, And the pwede daghan na kay DSWD. So maayo ang atong coordination Yes, sa tanan nga mga agencies nga sa mga kagamhanan sa gobyerno nga para gyud nga to ensure na kani atong kabataan ang mga kaning kababayenan atong maprotehean. And then especially nga even like maayo man sa dato ang coordination with the other provinces kay usually ang naay mga cases sad ang gikan gyud sa provinces nga mopadung diri sa ato kay sometimes they will be enticed to come to Cebu. Oo, to kuan ko To no work to ko no. work. Yes. Decent work niya. Abot in town diri biktima di ay. Yes, so Wow. mo na ato True. agyud nga giawhag ang gidikanan nga kung naa sila mamatikdan sa ilang mga anak inana dili sila mo pahibalo gyud dayon sila sa mga kagamahanan sa gobyerno nga sa pagkakuan gyud dayon right at the start gyud rather than nga kana ganing mag-apas na ganita og asa na nato Yes, pangitaon. ang pag-locate na dako na siya nga dako problema. na kaayo kay even og minguntang pwede na nato nga ma-check in terms of communication. However, kung mo magyud dato kay bis kung gusto mo matago ba yan yun? Pero kung Good, kung oh. inaana naman good, daghan na kay mahitabo while you're looking for the di ba? So mas may tinuod gyud na tanang panghitabo kanang mga bata responsibilidad gyud sa ginikanan. Para sa ako part niya sa mental health. Sige Diba? ko. Connected yun sa tanan kay mga parents wala no mga disoriented nga mga kuan. Ang Mga parents? kuan sad no. Dili ba kanang kuwang kasagaran mo kanang kuwang og kanang
kanang itong subaybay mga ginikanan wa kay concern bitaw. Yeah. Dysfunctional ba nga mga kuan families. Yeah. Oo. Muna ako karon if like earlier this morning I was asked by acting Mayor Raymond Garcia to deliver a speech sa flag ceremony. Ang ako ang gibot na Ay, gihatag nga ikaw speech. na gyud ang nasakpan. Yeah. Naka-eskapo man ka last Last Monday. years. Oo. Kanang term pagtimbaya. So like, Correct, you know, correct. it's Oo. we have to really start on it. Like you ask, like me, mga na ako makitaan sa among community nga mga nag-practice og sayaw. Kaya kana among lugar, mga favorite case mag-practice og sayaw. Yeah, you know, I would ask them nga, oh, kumusta mo? Taga-asa mo? Asa mo nga sityo? Ano ba? It's really to make them feel that somebody is really also concerned. Yes. Nga Labi kanang na official. yes, pero you know, it's a not kay maybe ako official ko, but then I encourage people whether you are an Yes, official or or not not. an Yes. official, nga we have to show concern. Yes. Yeah nga kay maybe siguro kaning mga bataa nga naglaag-laag nga ilang ginikanan busy kaayo, then human kita na lang mo assist na lang sadta Yes. sa ilang ginikanan nga at least na ay mo magtimbaya nila. Yeah. Mo Importante bring- ang rules sa barangay Yes. yun, no? Kaya Oo. sila mga nagyod sa Pero area yun, no? sakto gid na. Kay sometimes you cannot, ang parents, ang nanginabuhi man sad sila para makakaon Not all sila. mapasol ba ito na to? Oh, Kay, tubagon man sa ginikanan. Unsa ko man ako di magsikog bantay. Unsa may Correct. pakaon ako. Oo. Kanang tipod lalim ang ilahang kuan ba. Role. I would like to believe nga walay ginikanan gusto masuhi ilang mga anak, di ba? Unless ikaw ginikanan nagbisyo sad ka, di ba? yun. So ako ganahan ko mulabang na sa laing issue. Sige, sige. Sige. Kanang I know you're very concerned about sa katong pedestrianization. Yeah. Yes. Kanang unsa man gid ang program sa Dakbayan ani niya Cons kay we know, I mean yes, I'll go for it, but we have to balance wa man sa tay enough done nga muagi atong mga sakyanan. Yeah. Sa pagkakaroon gani di ba inig tungtong na ni mog peak hours wa murag uy Ginoo Kanang murag yun, pa na-approve ang kanang plan? LPR local transport plan. Plan nga. It's very vital to Kana the... siya Cons niya, the especially system. karon di ba na issue gito nga wa pa gani na approve na anay nagbarug dihang poste. Napos Yeah. tunga dapit. Correct. Mo na siya pagkaingon ba nga good ta we have a very dynamic city planning and development office with architect Yumi Espina and then nindot silang mga plano. And then of course like most of us like maybe we have also traveled in other places like Yes, I can name one in Barcelona. They have really like big roads and then nagkuan sa sila a lot of pedestrianized Yes. mga streets nga. They encourage people there to walk. And even in Moscow, Yes. ang ilahap na area dito nga ang ilaha ang tunga na dito ang gianan sa mga tao nasa tunga. Ngayon, so those things, but then we have to factor in nga og nagbutang sila og kanang like La Rambla in Barcelona. Yes, naato diha ang gipedestrianize ang tunga sa daan, pero dako man sa kailang daan. My God, G. Ang ato kana bang ang ato Gamay na daan. ipaggamay pag Paggamay pag yun. So Yeah. kanang Di siguro- na-appreciate man ako ang Yes, ang Yan, idea, yes, ang yes. idea. It's not that pero kanang pila man kabuok ang Muglakaw compared sa ang ruta siya ba sa agianan nga magdali ka. Unya naman siya effect sa productivity sa tao. Kay kung malangay uroy ka, imong Correct. trabaho, ang economy, ang pag-transport sa goods. Yeah. Nahuna ba nato Una, na ang pira ba is kanang kanang sa transpoint from kanang mga ships from Mindanao all over Right. Visayas and most sila ito nga Yeah. gikat na sa bukid na magpasaan og sako punta sa asan dapit ang ruta. Magbisikleta ka, pasan sa mga sa sako. kasakong bugas, bahala ka Yeah. niya. Kani ba mo these are factors nga di siguro kinahanglan mahimo ta engineer nga to sa ato lang mo kanang Para ka makasabot. kasabot ang ato lang experience atong pagtan-aw ngano ni mo nang muguha din ang mga daghang mga duda-duda tong Yeah. dali-dali kay tungod And then, project. sila Oo. sad, na when they came up with that, parang wala nila na factor in ang ato ang climate situation. Unlike in Good luck. Barcelona, in Moscow, Moscow. and St. Petersburg, Petersburg. Russia, Ay lang weather Yes. dito,
Yes. It's kanang kinda ideal for bugnaw. walking. Yes. Pero kung pirting initag El Nino, baktas ka lang urig Ang imo ato diha. lang yun, kay bahaan kay wa mo matarong atong drainage. Kana sa ginong dapita, di man gyud na sa Sa noon bahaon. bahaon, Ang bahaon na sa Miss Colon Colon. area. Okay, Pero Okay. ang pangutana, na-approve ba na City Council? Mo gyud. Oo. Kanang wa pa na-approve ang planning office, they have this plan, but Yes. they have not yet submitted to the city council the plan. And then the CBRT management even sent a request for permission sa council, and that's why we called the executive session para ma-discuss, for them to present their plan, and we were surprised nga they were still asking for permission. Pero ilan na dahil gibutangan og mga poste. Then human pag yun, gikautan na nila, and then gamay ang dan, sa gamay pa natong dan, ni samot ka gamay ang dan. You know, para yun sa katawhan, ang atong mga dan, it's substandard. Yes. Because ang standard nato sa dan karon is 3.25 ang per lane. Ang atong Per lane, lane. per lane, ang per lane it's 3.25. Ang ato is 2.75. So substandard na siya 2.75. So substandard na siya og 0.5 meter. Yes. Okay, in other countries nga ilahang gi-compare that there's lot of pedestrianized streets, ang ilang daan, ilahang width sa ilahang lane, it's 4 meters. So dako jud kay diferensya. Kaya ang 4 meters ginatong himo magay na natong two-way. Yes. Then ang ila just only one lane. Oo. And then sad, when we come up with such a program, we have to also be considerate with all other stakeholders. Nga before ita mag-pedestrianize, ana, we have to come up with alternative roads where these vehicles should Yes. pass. Nga to That's think, it. gay mo hang kuanon ba? We only have, kadabang, mine ano ba, kadabag, planning ba? When we plan, there we, Na mag-impact. yes, because we only have few streets nga east to west. Okay? So that's the only, like, kumayong kang east to west, nga klaro gyud kang east to west sa ato, it's only Osmeña Boulevard. East is the Plaza Independencia, west is the Capitol. Yes, So that's like the only road that we have that there's Klaro. what we call east and and west. Kay kung magkuan ka, ari kag what you call this, kaning ato yung mga perpendicular, like another one, it's Virama. But Virama is only up to what you call this, kanang tabuan. Di siya kaabot sa Sa dagat. dagat. Okay? Tinood. Ano di ba? Tinood. Ano ko na, when you go for east to west, it's like gikan sa Gid- dagat gid- padong sa bukid. bukid. Which road maabotan na? Yeah. Mukuan ka Sa Corrado Corridor Avenue. Avenue. Corridor Avenue is only up to General General Maxilom. Maxilom. Tinood. Di kabot og Bukid dagat. Banggat. Diba? That's things ba? That's the only road nga naka east to west na pagkahuman imuhang kuanon kanang gubon siya just because kani sobra ang kwarta sa CBRT. Kung sobra ang kwarta sa CBRT, di nila gamiton kay loan bayan na. Then human kana kung magamit sila sa kwarta, nagbayad ang gobyerno og interest. Ano ba? What kind of mindset do they have nga just because Hutdon there's yun. money ilang hutdon? Mao nang ang uban maka-develop og something nga Maka-question good. question nga Question why is it that they're pushing it nga without a kwan mo gasto? Why kinahanglan mo gasto? Wa pa gani na human sila. Yes, correct. Nagsugod na sila laing problema. Nag-cause pa ganig traffic ang ilang ongoing construction. Mag-close na sila ditong Kani dapita. murag dako kay na strong na gani si councilor Na maka-strong gyud. Maka-strong man gyud siya. Kay apektado man ka sa imong... Kuha maguni, this is national DOTR. So murag, Yeah. ang local murag Murag, tungod... Okay, fine. Thank you for the project. But don't... Ayaw sa mig himuang, wa mi say, kay it's affect our daily life, di ba? Correct. Kanang ruta lang nimo, biyahe lang nimo everyday. Struggle ka ayo. Ganang nationally kuan kanang Yeah. kanang funded nga mga Project. Nagdagko mga kaning mga big project like Hinumdum ka ni Mayor Konsolasyon ba? Mayor Aligado. Aligado nga. Pag mata na lang niya, nagsugod ng DPWH, pag human siya na giaway, kaon sa maning Konsolasyon Traffic Mayor, kayo. o may nabuhat sa traffic. Yeah. So, mo tong na-issue siya nga siya nga, sige, traffic man kang Konsolasyon, ato na lang mo sa Singapore like puyo. Atong nabirahan siya nga, nga naman nga, una ba, wa man siya say, she was never consulted, nga magsugod na construction. This is like So at least kung napahibaw siya, makahatag siya og sa iyang traffic office kung asa ang diversion. No, it's in the local government code that they have to
to get permission from the local government unit. Muna ako, I encourage all mayors, I encourage all executive ng local chief executive that you have to assert the right of the local government unit. Correct. Ayaw mo padala nga moingon silang nanay funding. Dapat in other places, they have this project nga MRF, pero ang ilang MRF porting gagmaya para ads baboy. Para lang ingnon nga naa. Yes. But it's not Right. it's not up to unsay iyang dapat nga gamit ana nga Impact project. ba? Impact of this project. Project, May importante tinuod. impact, di ba? Tinuod. Yeah. So kana siya ang taas-taas dako taas-taas ba na dong ha? Nya kana na bang lugar diha kanang sa mapiktuhan sa murag halos tanan mo agi diha kay motuyok mas Correct. carbon. So asa naman ta padung? Kung pan-approve atong route plan. Yes, Saon. mao gina kay ang kanibaya mag-usab ka grota sa mga jeepneys, mga public utility vehicles. Moagi pa na og city council, Council. ordinance pa na, Oo. mag-public hearing pa ta. Yes, taas pa ang So, proseso. taas pa kay ng proseso. Una pa gyud na nato nga maingon ma-implementar. Uban pa sa DOTR. Yes. Muna ako, I've been encouraging all those people affected by the works of CBRT to file a case with the ombudsman. Kay no? kung wa man ko'y kaso sila, Wala. dili magtagad. Oo. Kung di sila di sila ma-question. sakto na. Because you know what? That's really like using money of the government without like much thinking. So they really have It's a to make wastage. yes. It's pag-usik-usik. Yes. Nya kanang buhis ba yan? Doon ginoo ko wa. Mura tagibuang. Di, wala pa wala pa kay apo, nanay siya'y utang. Mo siya ginana ba? So Pero sakto ba namang utang po for improvement. Pero Yeah. sakto na ganun pagpadagan. Dili kay implement lang para mahurot ang no, pero sakto Buwan, kay baw ka oo. sa pagtukod na lang anang pila ka metros gikas Kapitolyo padung sa bus terminal. When they start construction, dagan ba kayong apektado nga business diya nga area. Asa naman ka, di lang ta dito kay traffic. Yeah. Wa na mo kaon dito. So Correct. nihinay gid ang imong negosyo. Now, wa gani the fact nga wa sila nangayag permit sa City Hall. Wa pa sila nangonsulta sa mga dagan ba ng negosyo that area used to be the center of business. yeah, old The old center of business sa Cebu. Mo tong reklamo si katong Una mga masabtan business ko na ko dito. itong ikuan ni Councilor nga. Kag may itong dahan, kaya kanang undahan na ito, na natukod sa ang concept sa kanang tartanilya lang pa mangagi. Pero good luck ko sa nang panahon na. Pero di dako na siya karundong. Pero mo lagi na palapdan kay dato niya tuno sa nipalik Pero og pagamay. ganahan ko sa idea ni Councilor nga, ikiha good sa ombudsman kay di man sila affected gulay No, kuan. they have to be accountable for the Yeah, projects nga. So, murag kinsa man ang mulid siguro. Ikaw. Or ako, sige. Ike malin. Kay tabangin retired ko ninyo. naman ka. Sige, sige niya. Meeting na niya. Dito sa kuan kanang coffee shop. Joke. Anyway. And then, sakto gid na nga you have to kuan siguro sakto nga. Ikaw to panawagan niya sa Oo. LGU nga kinahanglan kita mo assert nga it's not because na gi-hand over ang national dawato na lang nato without question. Na i-implement lang ang project para mahurot ang kwarta. Kay later on og traffic ka ayo na late ko sa kontrabaho mo nga nagkuhan sa naman sige na lang kung ka late every day, di ba? Palitan na lang takag drone. O kapyat ka sa drone. Wow, yun. So Oo. kana siya. Susdong dagan pa kog pangutana ni Councilor. Di na ko markapit na itong oras, no? Hapit na. So Di ikaw. na ko last nga pangutana. Unsa man? Kanang kuan lang good. Kumusta man ang council karon panahon na? Kay ato naman na si Mayor kuan Mike atong na interview dire, no? Arrested dire. Dahil sa istorya. Declare lagi siya independent. Now, what Independent, happened so, to Barug? yeah. Barug man ka, di ba, Cons? Yeah. Ni ari pod si kuan si Alcover yung siya nga kuan man siya di magyud siya kuan kay ari pod si Guardo yung siya nga independent man siya daan ang iyang kumilik ang gibasihan ang independent ko nang iyang wa man siya party independent so Si no need Guardo. si Guardo. Pero si Ano? kuan- No, not Guardo. It was si Si- Panday. si Panday Yeah, sorry. si Panday. Panday sa yang kuan. Nanay sila yung mga Yeah, by October, pila pero na lang. ang utan nami okay naman daw pod pero ang public ba sa gawas hibalo mi nga daghan nami interview nga okay naman kanang this is very dynamic kuan mas may nang ini pero ang kami mga tao sa gawas daghang kay mga kuan kanang pangplanta mas may na makadungog sa sa imuha. Yeah, Councilor Panday, Councilor Garganera, si Councilor Philip, og now acting
Yes. Vice Dondon. Mayor Dondon, they're all independent Yes, because they did not have any party. Yes, So just in case nga situation comes nga their seats will be vacant, dili sila ma-filled upan. most of the Because nagkuhan, yes, that's the Kaya ang party Right. man na Oo. siya. yes, oo, kung it's okay. unless it will affect the quorum, so that's the time it will be filled up. And then in terms of Mayor Rama, even like kanang the same party, where we filed under the same party, and it just that like me, even I myself was like been questioning him, nga why is it nga nagmosay siya og independent siya nga Sunday na lang me. Headless? Yeah. Headless nga murag kuan, headless. Sige nagugugingon, kung mauday na, ako na lang magmayor. Kuans ni ana diya siya kuans nga kanang ug mutingog na kuno ka as iyang stalwart, maminaw gid kuno siya. O bitaw. Ni ana Kasi biya mo. siya. So unsa may Amayon mutingog ta. ani? Sa lisod na kuno kay kung mutingog na to siya ginganlan si Edo, Congressman Edo, si Dondon. Dondon, Ya oh. ikaw gid ang last cons. Aha. Nga kung mutingog na si Joy awan na di na gid na. Pero wa mo gud to ni klaro unsay itingog ni Councilor Joy. Mayon tatog ka ng tinuod yun. Iba na ka ni Mayor Rama, murag, di ba, floating, murag, iyang sometimes yung statements ba, dagang kay interpretation, wasa to niya giklaro, unsay itingog Di ni, man god kay that time nga ato sa giinbitar, birthday siyang anak. Oo. Naningon siya nga, Di lang siya pa, good controversial, vibes good vibes lang controversial siya. siya. Friend to all. Yeah. That time. So, Pero mutong, cons- wasa kami ng kuan kaya. October na, so, unsay imong plan? So far, I'm open to whatever opportunities that will be given to me. But definitely, I'll run Oh, of for course, no. yes. And then, of course, kuan ko, if still be a counselor, I would still be ano sa Japon, kanang open to it. Kay for me, it's not really on the position. It's really some ang ako if kanang service, Oo. and then kanang the opportunity to make even a little change. Kana Sure. mo ginakuha. And then there are also mga kanang pagaingnon nga kanang in terms of like the politics nga moingon kang there are practices sa politics nga mga to the extremes kana man gud di nako kaya. Ako prangka jud ko, I really hate vote buying. I want people to vote for me because they believe in me that I can do something that I really deserve to Yes. be there, Correct. public official. Mo Correct. nang ako ang I don't want also nga kada ganing maghunahuna nga people nga kanang ilahang botos nga mabarato ba. Yes. They have to really give value to it because you know what is 100, 200 ana. Dali ra kay na mawag ka. Palit-palit. Para Karong pag panahon na, yes. mura oo. na kag 10 pesos doon. Correct. But then, you know, ang maubitan na ilang ingon, the city is what it depends on what kind of people the city has. Kung palanglitan ang atong city is very vibrant with vibrant people, then the city will be very Very vibrant. vibrant. If our city has like a lot of honest people and then intelligent voters, then the city will progress, di ba? Yes, correct. Mo gani ako ang It reflects yes, that oo. community. Yeah, so mo na ako ang kung muna ako there are things nga maybe much as maybe like even as even when I was younger I really aspired to be in an elective position. However, moingon ko nga maybe up to certain kuanang ko positions because there are mga practices nga dili nako kaya nga ako'y mobuhat. Mo na iyang honesty, prangka kayo. You see what you get. Yeah. You get what you see. Anyway, so wa na tay oras kung lisod ni si Councilor Joy atong kaistorya kay murag Kuwang. kuwangon atong usa ka oras na pag ikoy questions diri pero i-reserve na nato in another Next time. engagement. Next time. Kanang duol-duol na ba? Kanang duol-duol na. So Oh. kanang katong mga wala naka start sa among episode karon with Councilor Joy Pesquera. Pwede ninyo matanaw pagbalik ang episode karon sa Facebook pages sa Sunstar Cebu, sa Super Balita ug Sunstar Philippines. Naapod mi sa YouTube ang Sunstar Web TV. Unya, ayaw mo kalimot pagpalit sa atong newspaper nga English ang Star Cebu o atong Cebuano newspaper ang Super Balita Cebu kay nadiha ang madugang mga informasyon o detalye sa atong gisutan karon nya
Daghang salamat sa inyong pag-uban kanamo niya, Councilor. Daghang Councilor, salamat. Councilor, Yeah. before ta man namilit, your naba kay mga panapos. Yeah, ako lang one, it's really like I will go back to the term kanang magtimbaya. It's really very important that we learn how to also greet people and it That's will true. para good vibes, yeah. Yes. So mo ginato and then also to make people feel that we are concerned. Yeah. So with that, ako si Rudong Moralio, maayong hapon kanatong tanan. Ako si Mildred Galarpe, maayong hapon.